amiga-amigo na tay mga bagong stocks karon, daghan kayo. Hello guys, mao ni amo ang mga stocks nga na-display dito sa plaza at bang sa 7-Eleven. Daghan kay ni siya guys, pero daghan ayo ang daghan rin kayo. Salamat sa mga customer. Daghan na malit sold out tanan mga items. Sold out kayo ang money bouquet o flower bouquet sa amo ang lovely scrap nga page. Daghang kayong salamat sa inyo ha, mga amigo sa tanan ng mga customer sa akong anak nga pugihan kaayo trabaho sa iyang negosyo nga flower bouquet, money bouquet. Naghan kayong nangita og money garland kaso dili na makaya sa iyang trabaho. Mao ni amo ang mga proof nga mga customers, daghan kay sila. Daghang kay salamat sa inyo ha mga ma'am, sir. Daghang kay salamat sa inyo hang pagbalik-balik sa page ni Lovely Crafts. Daghan kayong salamat sa inyo ha. Mao ni among mga proof sa iyang baligya, amo ang baligya ganiha sa plaza kilid sa auditorium at bang sa 7-Eleven. Pasensya na kaayo mo guys nga dili kay ko kabalo mo istorya. Pasensya na kaayo mo nga mao ra jud ni akong sinultian pure nga Bisaya. Daghang salamat sa mga customer nga mga legit customer nga nagbalik-balik sila sa amoang sa akong anak sa negosyo sa akong anak. Mao ni sila guys ang among mga customer nga legit kaayo jud, di ni siya hinulman, puro gini sila customer. Sold out ang paninda ni Lovely. Sulit kayo ang iyahang pagkugi sa iyang pagpulaw para lang sa mga panginahanglanon sa iyang pag-eskwela nga dili na kay mi nagproblema nga mga ginikanan kay kugihan kaayo ang mga anak mangita og pang at kuan niya pang extra money para na siya magamit sa iyang pag-eskwela. Daghang kay salamat sa inyo ha mga guys kay dako po kaayo mo og tabang sa panginahanglanon sa pag-eskwela ni Lovely. Kay namalit mo sa iyang mga baligya sa akong anak. Amo ra siyang suportahan, tabangan na namo siya kay niwang intawon kaayo ang inyohang kuan, ang inyohang suki. Kay sige igpulaw aning iyahang paninda. Daghang kay salamat sa inyohang tanan. Daghan kaayo mo akong pasalamatan labi na sa inyohang mga pagpaningkamot pod nga makahatag pod mo sa inyong mga loved ones sa ilang graduation. Congratulations kaninyong tanan. Congratulations sa inyong mga loved ones nga inyong gipang regaluhan sa mga money bouquet o flower bouquet. Daghang kay salamat kaninyo ma'am, sir. Manghinaot mi nga sa uban pang mga okasyon na aghapon mo. Thank you so much. Thank you so much mga customer, sold out.